Aba, okay na na eh. No. Di pa na wala. Sabi nag... Natay kuwan ba? Oh, sige mo ito. Gusto kayo. Pwede po ganito. Dala naman na sumari. Boss. Oh. 1 hour before. Isang utang na dong. Ay, tada dong. Ang namalig yung shoot kun 24 kilo. Kaulit tao rin ya. Sige, ngayon. Sige na. Ayo, ito. Doon na, kamar niya nanawag na. Saan ba ni? Oh, hello. Tets. Oh, dayon ko ato. Oh, need lagi na po na kay apit ang pisas panagkan karon di si city na. Oh. Dayon lagi ko. Sig, ikaw ganan ka mo lang sa balay di. Lag po dito para makalag po ka sa mga oy. Sige kagbuyo desa. Babuyan. Lagi dayon no lagi na ako na lagi. Sus. Ayaw ginagpakyasa. Daghang bisita ba mga YouTuber. Sila kuan, mato sa Kuya G, sa Ibalbas. Sa Karindap Lines, mato sa Mamalay. Ibog na ko ni. Dayon na gina siya, ay ginapakyasa kung siya magsaad ni baboy. Presyo ba sa baboy mo na gina presyo? Way, hinangyuan na na. Kaya bitaw ta. Bakit bitaw ta? Nya. Pagkabi po doy. Bir na taron. Sabi kay tawad ng presyo mo da. Daghan buhay ka ng kanding, mas maayo. Dahil kanding, okay kayo. Check ko. Aba, okay na na eh. No. Di pa na wala. Sabi nag... Natay kuwan ba? Oh, sige mo ito. Gusto kayo. Pwede po ganito. Dala naman na sumari. Boss. Oh, ikaw ang patang. Manahulog oh. Bakar na kwarta oh. Ito. Ganyan na rin, oh, mara ganihan na. Salamat kayo ha. Sige, wala ko eh. Sige, boss. Salamat kayo, boss. Gusto yung pabuya. Ayun na, boss. Sige. Sige, salamat kayo ha. Oo, sige, boss. Tiga din na ka? Oo, taga dito na ka, boss. Sige, boss. Sige, salamat kayo ha. Susi. Ay, tao. Isa na. Ay, sorry, boss. Wala, boss. Wala. Oh. Sumakin kita ngayon. Cut. What's up, Carminians? Yes, guys. Salamat kasi pagtanaw ng mong video. O, gaya mo kalimut sa pag-subscribe o pag-follow sa mga FB page ang Carmen Dabnor Vine. So, welcome no kay Busundot. Hello. Nanapon mi diri no. Balik na po mi sa Carmen Dabnor Vine. So, Yeah. unta dili mo mag sawa no sa mga simple lang video ana. So shout out kay Nilmar o kay Bingkay. Shout out. Okay, Kumusta mo dia? Kumusta mo? Dugay mi mga katudia. Kan o kay Ariel Dayok o Arnel Dayok. Kumusta mo? Matumi dia sunod. Karong pista matumi dia. Mabel Plaza. Thank you. Yeah. Yeah, shout out Gina Ribucas. Visit sa kuan siyang account. Pag-follow kay Ma'am Monero, Queen John Real from Kidapawan City and to all Carmen Dabnor Vines nga among mga kauban guys. Shout out man. Og siyempre atong i-shout out si Sir Orlando Roque, Ah, no, yes, kay housemates. #Vine Uncle. So, Sir, welcome home sa Pilipinas. No? Unta nga We're back. mag-meet ta sa mga member sa Dabnor Vines, no? Og sa tanang nga followers no namo saka tong mga mukatawa jud. Salamat kayo og sa mga member tayo sa Dabnor Vines no, sa wala pa nagpakita diri sa kamera. Ginawag na mo, mabalik na ta. Unta magpakita na sa kamera. Malitong Bisaya. Shout out kay Renz. Og si Ray karon no? Wala gyud siya nakadto kay Ata sa karon para busy. kinag-welding siya no, pamalit daw siguro bugas. So ana okay ra. Kay Dr. T3. Boss, kumusta tong itlog niya? Boss, okay ra. Believe survive gihapon. So, salamat no, ba't sila i-shoutout na eh?
Shout out. Oh, shout out. Ay, wala na. Shout out sa Buyab. Si Uyab. Ano si pangalan? Sige, bye-bye. Bye-bye. God bless. Ano, sa sunod kayo. Bye-bye.